Ganihan ako, day.
Ansa? Ani? Kinsa may mo drive? Kuya Arman. Wait sakay. Tawagan na ho. Oh. Tawag ko balik ani rang kuan messenger. Oh, sir. Nay, kasi itim na ganun ako sumater na eh. Ha? Ako itim na ako. Tay sakay mo rag. Labay niya ako tayo. Ano sa nawan, sir? Okay. Siguro ko na eh. Ano, sir? Salamat. Pan. I-text na ni sa Ara. Pakawawan ko na siya. Wait. Text ka ni Ja? Ah, laruhan na, ma'am ha, kung di ka gusto bugot. Kisa din eh, ikaw ni text na din. Madam, ini na. Ako pa tungan eh. Ako pa tungan. Asa? Uy, nanay. May ayong siya. May sikat agahungan. Ha? May sikat agahungan. Si Zag ipakawawa na to. Hmm. Jama naman si Zag. Post dire ko. Walang ko'y post. Kudo na lang kay. Hindi ako sa araw do ang si Zag. Isa ko may malipay di. Nga. Gahapon mo ng oras ah. Adya. Maingan si Zag. Yung text na dajin. Andyan ni alas 5 naman. Naadi ang text. Kaya tawagan na nga di makontak eh. Isa mo ko na malipay. Hindi
Ika ka nga ulit. Mo nang ang sa ginyan nga pagklaro diha diha kung ikay gusto ko buto hindi na. Nanghadlok pa siya na to. Ha? Nanghadlok siya na to. Gusto ko yung hadlokon. Nga. Nga pato man ang gitets. Kabaw pa kung ipisi natay. Kuan. Oo, nakausaw. Ano bunga ka ni Bao? Magbayaran na ka. Sa una ra. Kasi di ko ana na sa igsuon ni Kuan. Igsuon silang bana. Wa ko na siya nahadlok. Kasi di ko alam silang igsuon silang bana. Sol ba, sol. Kay Nans! Aw, day! Kanang na ay manawag ta kung manang bawa di mo matos ilaw di mo gud makontak si manang. sama Aw, dyan pa kamadto na takoy tudo pa. ako gulara. Okay. Bawa. Kapag naman lumi. Duty man. Ano kung sa alam naman ka? Oh, sige. So yan sa loob. Aw, pasay sa kog. Aw, na kay Lord. Maka tanaw ka unsay number ni ano? Manghadlok pa siya. Oh, wait sa. Sige. Kasi giingnan na si Jalin nga kanang tag-iya sa EPC, tag-iya sa 4. 2676 0935 189 1892676. Sige, kay tawag kung ano, day. Lawat, day. Sige, Diyan yung bye. tangan, nandiyan. Oh, bye. Pagngata. Buta sa may bayan, hapwera sa may bayan. Ako nga mga karalasing kung nawa mag-ihapon deposit, kung tanginan nga, sige rin magsaad nga text dayon, kanus aram ng anyo, kanus aram ng adlaw. Siya pa yung hadlok, nabuang siya. Lagi nga siya sa pusit. Tulong pa na siya. O ano nga. One. Siya karoon na yung 2019. No! Nas manang, anak, no? Baliw sa kuno, be. Isa. Nas kuya, anak. Sir, ko kuya, be. Ya. Yan, niyon si Inday ba, musugot ba kulukag? Kanang magpa-drive sila, aring ilihan hagna ba dya. Igor kung managkot, dya human mo uli. Pila kung musugot ba kulukan dya, pila pangadyo. Karon. Oh, igor ang ilihan ragod, ni managkot ra dya, human mo uli ra pod. Ana, sa muka. Ah. First dose. Murag second dose man siguro ron niya. Murag way first dose. Sunod semana pa man siguro first dose. Na amag sikan wala mo yung first dose ron at tanaw na rin kuan kanang Valencia MHO wait sa Valencia.
Sa mataron, 19, no? 19. Na, sa Inubak, para second dose only. November 19. Wa pa man gapos ya, wa pa may bag-o. Second dose ra. Sunod simana na raman. Bag Pfizer, siguro sunod simana. Sinubak mo ha? Siya bilin. Ako magkuha. Naman siguro mo. Wag, bilin. Naabli man eh. Ha? Sunod simana pa ya. Wadya mo first dose ron. Mailhan raman ni as ilang post. Valencia MHO. Valencia Bohol MHO mo na. Bakit anong gyapon na nimo? I-search nimo. I-search. Anja, musugot kaya? Karon ko nang buntag. Sila rin mag-igog pila. Sige, panhaon rin ako sila, anak. Hindi mo. Sige, ya. Salamat. Sige. Ingan niya. Sige, ya, salamat. Sige, bye-bye. Basahan. Basahan iyang text. Maka-HB. Sa'yo sa buntag. Ako na tingnan sa'yo man lang. Ito tayo ka matin sa magana. Dapat nang ganit, dili kita ma-proceed ni Jack. Hindi kita utaman si Jack. Tingnan mo. Sa malipay ko, huwag ni Jack. Dai, kamura ko na mag-igo og pila. Lagi. Bao, ato sa tagbilaran kay magkuag manok kay murag 2,000 man siguro. O 5. Naraana. Pero sang tibok adlaw. Tagay gud ninyo 500. Ha? Sang libod, dali raman jamok mo. Dahil mas 700 siguro, okay na. Ana ras ubos. Hello? Dili sa Jamusaka kay angay ra kuno. Ay, kisay 4x4. pagkita. Pwede ra, basta mag-face mask. Report siya. Sige, bye-bye. Ha? Pwede na siguro nag 700 kay Karijo raman mo jamo.
Kamu god mo, di man po, mo sugot ra po na sa kuya. Na libog. O pila yung ihatag god kamo re bahala. O 1,000 mas okay na ginansa na si Jana kay karitso ra. Aturas da maguwat. Kay mamahaw pa po kuno si Ja. Sige. Sige, bye. Sino sa yung tulalay, Lin? Kani, sa yung tulalay? Oh, ikang siguro nagsipo. Ang gas may sit, ano, kung nabili, di kalalay man. Ha? Dili, uy. Papilit ra na ana. Wala may sud na. Nadi ay. Kani? Ay, daw. Kauban man na sila ana. Ay, ba? Kung nabili, kay tulalay man. Kaya nabrihan na muna namin. Tulalay. Ako na, terus, ako na. Yang kids doon tawag mapits ko dajin kung okay na. Alasing ko na raman. Pan, di ba niya kinayan sa si Kuan, ang tawagan. Kuha na mo, di na makontak rin. Mara ba dito yung baka di siya makontak. Ay siya, malipay ka. Ika ka sa puntin. Isang kapag mata, huwin mo niya. Pag klaro diya ha, hindi ka gusto bubuk. Hindi lang niya. Basahan na pag-jeb ko. Text na taas ka. Dapat please sa magana o pinustay utangan. Hindi kami na yan. Hindi kami na yung mga ano mo. Kung hindi kay kabayad, kanta ka naman pa. Posible man nakadyo. Basta nikutan ako din ang suot ang bana. Pakatana magutupuan. Sa pangas dyan ba pa? O, giapil pa ko ni Jan Teo. Basta kay basahan lagyan na. Matino. Basta nikutan ang bana dyan sa bana. Pero silibit na ako dyan. Ang gina, libit. Sili pangal sa dyan kuan.